Unsa naman kap chika kap. Wow. Gimo! Sa manikap nga wala man isulod imong tuba kap. Wa ka pananggot. Kabulo bitaw kang nabisi ko sa barangay. Nabisi lagi pangurakot. Kana imong baba bang? Apil ba kag kaon sa kong kinurakot? Apil. Yung saan mo na to pag inom man wa man ni sulod. Papalit lang dito kaw. Naday kay kwarta. Ikaw bisig na kay kwarta dira. Nah, ako na no ipapalito ni moron nga wa magani tayo. Kwarta. Nya unsa na to ni ron? Bisig na bay dawat dito, katkatan lang sa to. Nah, bisag bugaan ba to nimo? Wa na jud matiti kay nauna na ko sa kawatan. Na unsa naman kap chika kap. Wow. Pitian na gimo oy. Koy tirada na kap ha. Pagbayan na nasa ko gimo. Katkaton ako tong sagutan basig napay matiti ato. Yatag na ko sa muha. Ako ana na kap kay gulang-gulang naman ka bata-bata pa na oh. Magbagay mi. Hanap ko na yung pagka-chicks boy ba? Nya masaktan ka sa mga asawa. Oh, musulti ba day ka? Di good pero wa may aso makumkum. Sus nimo kap uy. Padungri kap uy. Hi, Kap. Namoy to ba? Oh, kapaluhubog din yung bayanan eh. Ay, dili man gud ako mo inom ya. Kuha man gud papa. Gang, naot na may tuba gang. Ay, Miga, nakoy kaila dito nga na maligid to ba? Pwede po ubanan ti ka. Anak po na hukagi mo mo ba? Ay, pwede ra pud ya kay magmaoy man gud to si papa ug di ko makadala. Nanawa ka, pasabay lagi sa kuwan. Kaya, tara. Gimo! Naunsa man ka? Unsay na unsa? Kinsa na babae mo kauban? Unsa na ulian na ka? Dugay ra lab giantos gani na ako ha. Asa man ka nakabalaw nga na ako dire? Miga? Oo nga naman di ay. Bae di ka. Sumbong di ka sa sawan mo. Ulit dito dali kaning kwan.